Mga higala, kumusta ang maayong gabi kayong tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among mahigugmaon dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabhion o Dios, sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Og kami nagahangyo kanimo nga kini nga programa imong panalanginan og kini nga estasyon nga mahimo unta kini nga instrumento ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Itugot mo unta ang mga nagapaminaw, mainfluensyahan sa Espiritu Santo din ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon nga makahimo sa pagduol aron mga lagad diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo ug dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diin dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa tanang nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, sama sa atong naandan sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan ato sa ani nga ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Okay, maayong hapon kaninyo pastor. Ang amo nga ganahan nga pagpaminaw aning inyong programa kay daghan kaayo mi og masabtan. Yes, sakto gyud na nga tibuok Biblia gayud ang pagabasahon dili kay ari lang sa bag-o kay ang daan panahon na nga wa pa mataw si Kristo ba panahon pa na sa amahan. Ang bag-o sa amahan og sa anak, busa dili gid mahimo nga ang Biblia sa bag-ong tugon kalang gayod. Salamat sa pagbasa, pastor. Okay, salamat pud kayo ni anang pagsabuta. Okay na, insakto na. Okay, ni apatay basahon. Maayong gabi kaninyo sir. Mo-greet lang ko og happy listening sa amo nga buotan nga bayaw nga si Redel nga kanunay nagsunod sa inyong programa ug siya ang nagpahibalo namo bahin aning inyong programa og happy listening na lang sa imo inday. Salamat sa imong kaayo kabuutan namong tanan. Panalanginan ka sa imong kinabuhi. Salamat sir. Okay, salamat pod. Patay basahon. Okay. Sir John, pangutana man eh. So, dili lang usa tanan kay napamantay pangutana nga tubagon, no? Okay, kuya, maayong gabi ug happy Sabbath advance ninyo dinha sa station ug sa tanang naminaw, sa tanang mga Sabbath keeper. Happy Sabbath ug sa wa pa nag-keep sa Sabbath, happy Sabbath pod sa tanan. Gikan ni Milideth ang inyo ning suki nga tigpaminaw. Okay, salamat pod kaayo nimo Sister Melodeth. Last text nga akong basahon, Sir John, ang pangutana man eh. So dili lang usa tanan no kay naa na may pangutana ato nga gipahibalo nga tubago na. Okay, si Bradley B sa di pa mag-iban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas maayo siguro pro Bradley B nga imong maliliun diha ang atong monitor aron atong mahibaw-an kundi ning lugar o dapita sa kalibutan subaybay ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, digan salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw.
ato mga pinalangga nga mga viewers, mga followers sa Facebook. Kamong tanan karong gabi una kinasing-kasing namo nga gina-welcome sa pagpakiuban karon sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Makahimo na mo higala sa pagpadala og mamensahe nga rinamo ni Brother John, or pwede nga mo send mo og mga messages sa ato nga comment section sa Facebook para atong mabasa higala ang inyong mga importante nga mga mensahe ngadto sa inyong mga friend, no, mga kaigsunan niyo, makahigalaan. So amo nang paaboton ninyo atangi karon taud-taud sab ang ato nga pagtubag sa pangutana. Kalipay na mo higala nga dunay mga participation sa gikan ninyo sa atong discussion paghimuon karong gabi una. So nagani mo dihay mga pangutana mahigala mahitungod sa pulong sa Ginoo, mga pagtulunan or follow up baka sa mga naisgutan nato sa nalabay mga kapanahunan. So amo na dinhi nga ikalipay ang pagdawat higala kay amo nang tagaan unyag higayon di nang inyong mga pangutana mao na sab ang atong tagdon dinhi sa atong tulumanon dinhi sa radio. Okay, palihog lang po no atong panunduman atong mga viewers, mga followers nga atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend, mga brothers and sisters nato, mga loved ones nato, atong i-share ang atong programa para daghan ma-blessed mga higala. Okay, bago pa man tayo nag-open, ato nakita din ni ay pipila ka mga kaigsunan nga nagpadala og mga mensahe ni si Brother Noype Moreno. Ang iyang mensahe: good evening Bradley, Brad John og sa tanang kapaglaom. Maayong pagpaminaw sa kini ang maayong balita. Happy Sabbath. God bless us all. Kuan paron. Jesus is our hope paron. Ugma sa gabi Sabado mao pa ang kini ang maayong balita. Okay, niapod si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John og Kuya Libby og sa tanang mga kaigsuonan. Makanunayong naminaw og nagsunod niining programa. God bless og malipayong adlaw nga pagpahulay. Amo sang itunol ang mga pahasubo no sa kamatayon sa atong suod rapod nga igsuon sa pagtuo. Sister Ellen Kabagi Hagdon sa iyang kamatayon niadtong miaging gabi o niya ang haya niya karon naa sa Seventh-day Adventist Church, mga pasubo gikan sa Jesus is our hope. Okay, niya po si Elisama Condes. Happy Sabbath, nanukad ni gikan sa Bukidnon. Kung wa ko nasayop diyan dapita sa Malay-Balay, Bukidnon. Okay, ato ning lilion makadiyot ang pikas nga screen. Ato ning tanaw ng ato makigalaan nga nag-love o nag-heart sa ato nga nag-love o nag-like sa ato nga program. Niya mga nag-love sila si Edward Generes, si Scout Ranger Senior, niya pod si Sister Roseline Mainit, Larry G.R. Punay, Elisama Condes, Lowell Nodalo Estrira, niyasad si Ronnie Itang og si Kiana Faith Itang. O niya po datong tanaw ning mga nag-like si Brother Ronilo Itang, niya po si Shirley Fuentes Alconten, si Noype Moreno, niyasad si Climaco George NG. O niya po si okay, mo ni atong mga nakita mahigala sa screen ato makigalaan nga nagka-view sa atong tulumanon. Okay, sa pagpadayon-sunahan ibalik ko kamo kang Brother John alang sa pangutana o niya inyong mensahe gala nga i-send ato ng basahon karong taon-taon, no? So amo nang paabuton inyong mga messages aron ato nang mabasa karong taon-taon, mapadangat na nato sa bisan asa nga inyong sendan og mamensahe mahigala. So Brother John.
Okay, daghang salamat Brother Lebe ato ning tagaan og pansin no kining pangutana. God Ebs kaninyo dinhi sa station o sa tanang naminaw ni ini nga programa. Duna lang ko gamay nga ipangutana sir. Way man nga sa panahon ni Kristo o sa mga apostoles wa man sila gigamit sa mga sinulat sa daang tugon. Mao bitaw nga sa amo pundok di nagyod namo kaayo pansin ang naa sa daang tugon, ang bag-o na lang tugon ambot og husto bapod mi. Salamat sir. Si Donato di Ainis dire sa Bantayan. Okay, daghang salamat Brother Donato diha sa Bantayan. Akong balikag basa. Good eves kaninyo dinhi sa stasyon ug tanang naminaw ni ini nga programa. Duna lang ko gamay nga ipangutan na sir. Way man nga sa panahon ni Kristo ug sa mga apostoles, wa man sila gigamit nga mga sinulat sa daan tugon. Mabitaw nga sa amo pundok di nagyud namo kaayo pansin ang naa sa daang tugon, ang bag-o na lang tugon ambot og husto bapod kami. Salamat sir. Si Donato de Aine. Brother Donato, salamat kaayo nga imo ning gipaabot diriha sa ato nga programa. Ang tinuod dili lang kay gamay ra ang mga tawo nga naghunahuna nga sama aning mga bahina sa imong gisulti nga wa na nang daang tugon kay niya naman tas bag-o kay lagi panahon na ta ni Kristo. We are Christian busa nga wala na kay ang daang tugon lagi panahon pa kuno na ning Moises, no? Usa na sa mga rason o katarungan sa mga tao nga napatuo og ning tuo nianang mga panghunahuna gikan ra sa ilang mga labaw o sa ilang mga pangulo, no? Mao magyud na ang mahitabo. Pero ang tinuod kinini ang kuan, ang tinuod lang Brother Donato, no, sa imuhang gisulting panahon ni Kristo ug sa mga apostoles wa man sila gigamit nga sinulat sa daang tugon. Dili na ingon nimo ambot ug husto mo pud ka me. Wa sayop mo nganuman sa panahon ni Kristo ug sa mga apostoles wa gyud sila gigamit sa mga nahisulat diha sa bag-ong tugon kay lagi ang bag-ong tugon nasulat na mga 98 AD kapin kun kulang. Busa ang ilang mga gipanggamit dili ang mga nasulat diha sa bag-ong tugon kundi diha sa daang tugon kay wa pa man po'y gitawag og bag-ong tugon sa una. Kay nganuman ang bag-ong tugon na mugna na mga 98 AD kapin kung kulang. Busa sa panahon ni Kristo ug sa mga apostoles ang ilang mga gipanggamit ang mga nasulat dinha sa daang tugon kay wa man sila'y magamit nga sinulat diha sa bag-ong tugon kay wa pa man namugna ang bag-ong tugon panahon sa mga apostoles o sa panahon ni Kristo. Nakuha ni mo punto Brother Donato. Karon kung atong basahon rago dinhi sa Roma Kapitulo 15 versikulo 4, ingon ini ang gisultiyo sa 15:4 sa Roma. Mao ni ang gisulti dinhi sa the Word of God. Atong basahon rago ni ang tanan nga nahisulat sa kasulatan kaniadto gisulat sa pagtudlo kanato kini nagahatag kanato og paglaom ug kadasig samtang kita nagahulat nga mapailubon. Atong kuhaon ang punto ang tanan nga nahisulat sa kasulatan kaniadto gisulat sa pagtudlo kanato. Busa ang gipasabot nining kaniadto kadtong mga sinulat sa daang tugon nga matud pa ang tanan nga nahisulat sa kasulatan kaniadto gisulat sa pagtudlo kanato. So kung imong tan-aw ni dinhi nga mga puntuha ang gipanggamit nila sa panahon sa ni Kristo sa mga apostoles, ang mga naa sa daang tugon kay lagi wala pa may bag-o nga tugon. O gunya wa sad magtudlo o magdili nga daan nga wa nay laing paggagamiton kay kuan ra daang tugon ra. Ang gisulti sa ikaduhang Timoteo 3:15 paingon sa 17
tin-aw og klaro kaayo nga ang paggamit nato sa kasulatan dili lang diha sa bag-ong tugon kundi usab sa daang tugon. Pamatian ra gud ninyo sumala sa gisgutan sa ikaduhang Timoteo 3:15 ngadto sa 17 nagingon, ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Tandaan ha, ug nga sukad sa imong pagkabata madud pa ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Busa mahinungdanon gyud ning kasulatan. So unsa may gipasabot sa pag-ingon nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi pagtuo kang sa pagtuo kang Kristo. Unsa man gipasabot niini kay naghisgot man og kasulatan, nagpasabot kini sa bag-o og daang tugon, daan og bag-ong tugon nga naman. Sa ikaduhang Timoteo 3:16 nagingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Busa ang pagtuga pagmugna sa Dios sa kasulatan, tibuok kasulatan, dili man na pwede nga ari ka lang sa daang tugon o kung dili na pwede ari ka lang sa bag-ong tugon kay ang gihisgutan tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Sa ato pa madaan ug mabag-o ang Dios mo'y nagmugna mahitungod niya na. Gingon dinhi nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Sa unsa nga ang tawo matudloan sa tibuok kasulatan, tibok Biblia, alang sa pagpamadlong. Sa unsa ang tawo mabadlong sa unsa nga ang tawo mabadlong sa dili maayo niya nga pagkinabuhi sa daan og bag-ong tugon alang sa pagpanulid. Sa unsa matulid ang tawo sa tibuok nga kasulatan bago og daan. Nagingon aron ang tawo sa Dios mamahingpit masangkap alang sa tanang maayong buhaton. Asa ka makabaton og kasangkapan og kahingpitan sa tanang maayong buhaton sa tibuok nga kasulatan nagpasabot bag-o og daan nga tugon. Well, ato kunong sulayan sa pagsuta kung sa panahon sa mga apostoles o kung sa panahon ni Kristo doon na ba'y kahigayunan nga sila nakagamit sa mga naisulat diha sa daang tugon kay lagi mauman kini karon ang buot nga pakisayran ni Brother Donato. Dinhi sa Mateo kapitulo 24 versikulo 15 nag-ingon dinhi sumala sa Mateo 24:15 ingon ini ang gisulti ni ini nga bersikulo atong basahon na unsay gisulti dinhi 24:15 tungod ni ini mo ni gisulti ni Jesus nag-ingon dinhi tungod ni ini inig kakita ninyo sa gihisgutan sa propeta nga si Daniel sa iyang gihisgutang malalangon nga pasipala nga magatindog sulod sa dapit nga balaan pasabtan niini ang magabasa. O niya na ang gisulti sa Mateo 24:15 matud pa dinhi tungod dinhi inig kakita ninyo sa gihisgutan sa propeta nga si Daniel. Naghisgot og propeta nga ang propeta nga gihisgutan si Daniel mo na nga kining libro sa Biblia nga Daniel dili man na nimo makita dinhi sa bag-ong tugon naa man na sa daang tugon. So nagpasabot nga sa panahon ni Kristo si Kristo nagagamit gyud sa mga sinulat diha sa daang tugon kay nahisgutan man niya si propeta Daniel. Mo na nga Brother Donato sa imong gisulti nga wala na kaayo mo'y pagtagad di anang nasulat sa daang tugon, matud pa nimo ambot og sakto bapod kahami, sayop gyud mo ni ana kay bisan pa magani si Kristo nagagamit man sa mga nasulat diha sa daang tugon sa panahon ni Kristo. Busa ang gisgutan dinhi sa propeta nga si Daniel. Ni apay sa ato pa si Apostol kinini ang si Kristo nagagamit gyud sa mga sinulat diha sa daang tugon. Dili kay ang bag-o lang. Dinhi sa gihisgutan sa Mateo kapitulo 4 versikulo 4. Tandaan ninyo ang kasaysayan human na bautismuhan si Kristo, gidala siya sa espiritu ngadto sa waaw aron tintalon sa yawa. Sa diha nga gitintal na
sa yawa si Hesus Kristo. Ang gigamit ni Kristo nga pagpambadlong sa mga pagtintal sa yawa, ang mga nasulat man dinhi sa akuan sa daang tugon. O niya pamatian ninyo sumala sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 3 ug 4 ingon niini gisulti dinhi no sa Mateo sa Mateo 4:4 o niya ang gisulti dinhi si Kristo magyud ni ang namulong ani kaganina ang gigamit ni Kristo nasulat diha sa daang tugon sa propeta nga si Daniel. Unya dinhi na pod kung imong tan-aw dinhi ang gigamit ni Kristo ay ning bersikulo ang gigamit ang sinulat ni Salmista David diha sa Salmo. Tanaw sa diha nga ang yawa gitintal niya si Kristo. Nagpuasa si Kristo sa 4 ka adlaw 4 ka gabi gibati niya dako nga kagutom ug ang yawa miduol kaniya ang maninintal. Sa diha nga gitintal siya sa yawa sa Jesus tungod sa kagutom in siya nga kung tinuod man nga anak ka sa Dios himuan ning bato nga mahimong tinapay. Kay ang tuyo aron makakaon si Kristo kay di gibati man niyang kagutom. Pero unsay tubag ni Kristo kay nag-ingon man diha tanaw atong basahon ra guni sa Mateo 4:4 nag-ingon si Kristo sa yawa. Apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon, naisulat na ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Tanaw ang gisulti ni Kristo ang adto sa yawa nahisulat na. Nahisulat na meaning nga di agyud nagyudaan ang paggamit nila sa mga sulatan sa daan. Nahisulat na. Matod pa dinhi kay ikaw nag-ingon dinhi sa 4 ingon ni kanini ang Jesus apan kaniya mitubag siya nga nagingon nahisulat na ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Unya diin maning puntuha kay nag-ingon mo siya nahisulat na diin maning dapita sa kasulatan diha sa daang tugon kay ang gigamit ni Kristo kana mang nasulat diha sa Salmo kapitulo 8 bersikulo 3. Busa dili na tinud kanang giingon nimo Brother Donato nga husto mo pud kami sayop gimo diha dili mo husto. Klaro ka na. O gunya ang kanang gihisgutan ni Kristo nga matud pa niya sa 4 dinis 4 niya siyang naisulat na ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulo nga magagula sa baba sa Dios. Diin maning dapita na hisulata diha sa daang tugon sumala sa Deuteronomio 8:3 muning gipasabot ni Ginoong Hesukristo sa dihang gitintal siya sa yawa. Unya kung atong basahon sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 1 paingon sa 3 ang gigamit gihapon sa kapanahonan ni Kristo ang mga naisulat diha sa daang tugon. Pamatian ninyo atong basahon 1 ngadto 3 unsay gisulti dinhi sa panahon nga si Kristo gikaistorya niya ang mga taong panatiko. Nag-ingon dinhi O kang Hesus dihay miduol nga mga prasyog mga eskriba gikan sa Jerusalem nga naringon. Ngano bang lapason man sa imong mga tinun-an ang kalagdaan kabilin-bilin sa mga tigulangan kay inig pangaon dili sila manghunaw sa ilang mga kamot. Kanila mitubag siya nga nagingon. Og ngano usab nga inyo mang lapason ang sugo sa Dios aron lang pagtuman sa inyong kikabilin-bilin nga kalagdaan. Tanawa nangutanas Kristo, nganong lapason man yung sugo sa Dios aron lang pagtuman sa mga kalagdaan. So atong basahon sa City 8 ug 9 unsay gisulti dinhi matud pa dinhi kamong mga maot maayo gyud ang pagkahimo ni Isaias sa propesya may tungod kaninyo sa iyang pag-ingon. Kining tawhana nagapasidungog kanako pinagis lang ba og ngabil apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako sanglit ila mang gipanudlog ipakadoktrina ang pagtulunan nga iya sa tao. Kining mga pulunga gikuha kini ni Kristo didto sa nahisulat na sa gihisgutan sa kini ang Isaias 29:13. Kini nga katawhan na nagpasidungog kanako apan gipalayo nila ang kasing-kasing nila gikan kanako. So ang gisulat dinhi ang gigamit ni Kristo nga kini ang mga nahisulat kanang nahisulat dinha sa daang tugon. Busa dili tinuod nga wa gid sila nagamit ang mga apostoles ug si Kristo sa mga sinulat diha sa daang tugon kundi sila nagagamit gayod sa mga sinulat diha sa daang tugon
kay wa pa may bag-ong tugon sa ilang kapanahunan kaniadto kay lagi mga 98 AD kun kula kapin kulang mao magipagka lutaw o kun himo kabuo sa New Testament. Nabusa mo nang gitawag na ang bag-o ug daan nga tugon kay humana man ang New. So mo nay gipasabot na. Karon diin man ni mabasa kaning gingon ni Kristo. Ngano ba usab nga inyo mang lapason ang kasuguan sa Dios aron lang pagtuman sa kabiling-biling sa mga katigulang nga mga kalagdaan, ingon ni Kristo. Nan karon ang pangutana ani, nagingon man si Kristo kining mga tawhana, maigid ninyong pagkaigo sa gisulti sa Isaias nga kining mga tawhana na nagpasidungog kanako apan layo kanila ang ilang kasing-kasing gikan kanako. So diin man ni gikuha ni Kristo ning mga sultiha, kini mga pulunga. Dito ninhay sulat sa daang tugon sumala sa Mateo Isaias 29:13. So dito na busa sila nagagamit gyud si Kristo ug mga apostoles sa mga naisulat diha sa daang tugon, dili ingon nga wala, nagsulat na nagagamit na sila. Ngani kung imong sutaon sumala sa Lucas kapitulo 4 versikulo 16 hangtod sa 20, kung atong tan-awon si Kristo nabatasan og naandan giniya nga sa matag adlaw Sabado tuwa siya sa sinagoga. Ang naandan og nabatasan ni Kristo matag adlaw Sabado tuwa mosulod sa sinagoga. Ang tumong og katuyuan ni Kristo sa pagsulod sa adlaw ipapulay dito sinagoga sa adlaw ipapulay aron mapakita sa mga tao nga gitamod ni Kristo ang adlaw ipapahulay. Manya karon sa diha nga na si Kristo dito sa templo kay nabatasan man niya. Ang uban ang ilang nabatasan Domingo, pero ang kang Kristo Sabado. Nag-ingon si Kristo, ako maong ulo, kamo maong lawas. Ang problema ninyo kay nabulag mo sa ulo, wa mo magsunod kang Kristo, gisupak ninyo. Unya diin man ni makita ug mabasa nga ining mga tawhanaan nagpasidungog kanako apan gipalayo ilang kasing-kasing gikan kanako. Diha ni makita nimo sumala sa Isaias 29:13, nga sadto pa mada ang tugon gihapon ang gihisgutan. Kung imong basahon sumala sa Mateo 1:21 ngadto 23 ni atong basahon sa Mateo 1:21-23, ang nagsultid ang kaninian nagpamatuod lang gyud nga sa ilang kahigayunan ang ilang gipanggamit gyud kasagaran mga naisulat dinha sa daan nga tugon. O niya atong basahon sumala sa Mateo kapitulo 21 ngadto sa 23, akong basahon na, og igaanak niyang usa ka bata nga lalaki og siya paggangalan si Jesus kay siya mauman ang magaluwas sa mga taon gikan sa ilang mga sala. Kining tanan nahitabo tuman sa gisulat sa Ginoo pinagi sa propeta nga nagingon, tan-awa usa ka birhen magasamkon magaanak usa ka bata nga lalaki ug iyang ngalan pagatawgon Emmanuel, nga ang kahulugan mao kini ang Dios uban kanato. Og sa pagkabangon ni Jose nga gikan sa pagkatulog nagsulat siya sumala sa gisugo kaniya sa manulunda sa Ginoo nangasawa siya kaniya apan wala siya makigduol kaniya hangtod gianak niya ang usa ka bata nga lalaki nga iyang pagganganlan og si Jesus. Sa karon ang gisulti dinhi nga matod pa nahisulat na, diin man ni nasulat, diin man puntuha gigamit kay giingon man nga matod pa tanaw usa ka birhen magasamkom ganak usa ka bata nga lalaki. Ang gigamit niya ni Kristo dinhi mao ang Isaias, no? Nga gihisgutan dinhi nga matod pa nga gihisgutan ni sa Isaias 7:14. So nagagamit na sila. Unya kung imong basahon ang Mateo 3:1 ngadto sa 3 sa diha nga matud pa dinhi og sa gianak na Jesus og sa gianak na si Jesus didto sa Bethlehem sa Judea og sa mga adlaw ni Herodes nga hari tanawa dihay mga mago gikan sa sidlakan nga naabot sa Jerusalem nga nag-ingon, hain ba ang anak sa hari sa mga Hudeo kay nakita namo ang iyang bituon didto sa sidlakan ug nanganhi kami aron sa pagsimba kaniya. Sa pagkadungog niini ni Herodes nga hari, siya nagkulbaan ug ang tibuok Jerusalem uban kaniya. Sumuni ilang nakita nga sa diha nga si Kristo mianhin na o sa kabirhin magasamkon
Diin man ni makita nimo nga nasulat sa Isaiah 7:14 sa daang tugon. O mo ni ang gisgutan. Unya kung imong basahon ang Salmo kapitulo 5 dili Salmo Episo 5:18 mao man ni pamatiin ra gud ninyo ipamatian ra gud ninyo ni ang Episo kapitulo 5 versikulo 18 ingon niini ang gisgutan sa Episo kapitulo 5 versikulo 18 ingon niini ang pagkasulti nga dinhi tin-aw gyud kaayo. Episo kapitulo 5 versikulo 18 niya unsay gisulti dinhi atong basahon matud pa dinhi og ayaw kamo pagkahubog og bino kay kana maoy pagpatuyang kundili pagpapuno hinuon kamog espiritu. Pagsultihan na pagpapuno hinuon kamog espiritu. Pagsultihanay kamo ang usa sa usa sa mga pulong sa mga salmo o sa mga alawiton nga sa mga awit espirituhanon manag-awit ug managtugtog magadaig sa Ginoo uban sa bug-os ninyong kasing-kasing. Tanaw mag-aawit og sa mga alawiton di sa salmo. Ang salmo asa man na, di ba na ana sa daang tugon sa panahon ni Kristo o sa panahon sa mga apostoles ang ilang gipanggamit ang nasulat dinha sa daang tugon, dili ang bagong tugon. Pero nganong ingon ini Brother Donato ang mga rason o katarungan sa mga tao nga wa pagyud makahapsay sa pagkabot sa kahayag sa maturan tungod kay mauni ang madungog ug mabati sa mga pangulo ug sa mga leader. Kay lagi wa na ang daang tugon ni anatas bagong tugon. Maunay ilang paghunahuna ug pagsabot. Pero wa gyud na mahitabo nga ang bag-o ug daang tugon nagkakontrahay kundili nagakadulot hinuon sa pagnaharmonia pinaagi sa gahom sa Ginoo ug ang mga kaigsuonan nga nakabati ug nakasabot sa kamaturan magpabilin nga mohangop sa kamaturan. Brother Donato, dili tinuod nga sila nagagawa magamit sa mga bag-ong tugon diha sa Biblia kay wa pa may bag-ong tugon silang panahon kundi ang ilang gipanggamit ang mga nasulat diha sa daan nga tugon. Ngani si San Pablo nagsulat pud siya dinha sa daang tugon diin makita nimo nga ang gipanggamit ni San Pablo ang mga sinulat diha sa bag-ong daang tugon. Busa makita nimo gikan sa mga apostoles ngadto kang Kristo sa ilang pagpangaral sa pulong sino ang gigamit nila ang mga nahisulat dinha sa daan nga tugon. Og tungod nini Brother Donato, pagamayuhon untay kaw sa Ginoo uban sa nang naminaw karon nga inyong masabtan ug mahangpan ang pulong sa Dios ug ang pagsusi sa kasulatan dili diha lang sa bagong tugon kundi sa tibuok nga kasulatan. Si Brother Libby maghatag og dugang nga pagpatinaw mahitungod ining bahina. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So adto ta mga higala sa unahan ato ning lantawon makadiyot. Okay, ato nakita dinhi si Kalimaco George NG. Good evening Brother Lib, Brother John. Kumbati na usab sa mga pulong sa Ginoo makahatag lamdag sa kamatuoran o God bless sa inyong duha diha. Okay, salamat kayo Brother Kalimaco George NG. Ni pagi aton tanawon niya pod si May Molina Gicoli. Good evening and happy Sabbath, watching from Hill, Saudi Arabia. Dan sharing Sir Libby and Sir John. So thank you kaayo. Thank you, ma'am. Amen. Okay niya po si Rhea May Apasible Etang. Good evening and happy Sabbath, watching from San Isidro, Leyte. So good evening no sa tanan taga San Isidro, Leyte. Okay, niapod si Belinda Lohira Tirana. Mayong gabi sa tanan. Happy Sabbath day. God bless you. Okay, salamat kayo Sister Tirana. Okay, ato ning tanawon ang pikas nga screen mga higala. Okay, ato ning lilion mga nahidugang nga nagtan-aw karong gabi na sa aton tulumanon
nahidugang nga nag-love sa atong programa o nag-like sa atong programa. Aron tas nag-love, atong nakita dinhi si Lowell Nodalo Estrera, niapod si Elisama Condes, Riyami Apasible Itang, si May Molina Gekoli, si Rod Steve Rama Fermin, Esperanza Casiano Aniban, Jubilin Idar Disability, si Belinda Lohira Tirana, niya po si Brother John Michael Cinco. Haritas mga nag-like, atong nakita dinhi si LC Petogo, niya sad si Hertrudis Yorpo, niya po si Kun Guande Elmodam Flores. Okay, mo ni atong mga nakita sa screen nga mga nag-like o niya nag-love. Salamat po kayo sa mga nag-share sa ato nga programa. Ito ning i-share permi para nga daghan sad daghang makatanaw o niya daghang mabless mga higala sa pulong si Ginoo nga atong ginahisgutan din sa atong programa. O niya, thank you sa kaayo sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga programa. So thank you kaayo. Okay ni pa itong basahon. Ni ay mensahe si okay, ato ni Lilion Makadiyot. Ni ay si John Ray Punay. Mayong gabi Kuya John o Kuya Livy. Maayong dispiras sa adlaw igpapahulay sa tanan. Okay, ni apod si Caballero Geraldine. Hello, good evening and happy Sabbath Kuya Libby o Kuya John. Please kog appeal sa pagampo sa akong mga manghod nga gipanghilantan. Daghang salamat. Okay, salamat po kay Sister Caballero Geraldine. Niapod si R. Narido Notario. Mayong gabi sa tanan. Happy Sabbath. Okay, no? Madto na ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga naghisgot mahitungod sa wala daw magamit si Kristo, Brother John, og ang mga apostoles sa bag-ong sa daang tugon. Ang iyaha magod ani Brother Libby nga way man nga ang mga apostoles o si Kristo wa man sila gigamit nga masinulat diya sa kanana ang bag-ong tugon sa daang tugon o sa daang tugon mabitaw nga sa ilang pundok di na gyud na kaayo nila pansin ang naa sa daang tugon ambot og sakto bapod kami una iyang giingon. Okay, salamat kaayo ay gala sa imong nindot kaayo nga pangutana. So ang tinuod pagkasulti ang gigamit ni Ginoong Hesus og sa mga apostoles mga kinutlo gikan sa libro sa daang tugon. Mao nay tinuod mga higala, mga kinutlo gikan sa daang tugon. Gani kining kung imong tanawon ang mga record higala pero daghana kaayo. Diri sa ako nga Bible gikuptan mga higala kining pinadayag version. Diri sa ubos makita nimo ang mga bersikulo sa bag-ong tugon kundi ina gikutlo sa daang tugon. Pananglitan kining Mateo 5 mga higala beatitude man no? Niya din gipangsulti sa mapananglitan sa mabasa sa Mateo 5 versikulo 4 nga nag-ingon dinhi bulahan ang mga masulubon kay sila pagalipayon. Diin man na gikutlo kay gihisgutan man ginuso sa bagong tugon naman atong gibasa sa Mateo 5:4.
O niya, dito ba na sa daan tugon? Oo. Gikutlo na sa Isaiah 61:2. Dito na gikutlo ni Kristo. Ang gisgutan din nga bulahan ang masulubon kay sila pagalipayon. O niya, kining versikulo 5, nga bulahan ang maaghop kay sila magapanunod sa yuta. Gikutlo po na ni Ginosos sa Salmo 37:11 mga higala. Mao nang kalabanan nga gipangkutlo ni Kristo mga sinulat gikan sa libro, mga libro sa daang tugon. Kutlo-kutlo si Ginosos. Nya karon kani sa Mateo 5:6, bulahan ang magigutom o giuhaw sa pagkamatarong kay sila pagabusgon. Diin man sana gikutlo ni Kristo daan tugon kanang iyang pagkasulti sa Mateo 5:6. Gikutlo niya na higala sa Isaiah 55:1 og 2. Dito na gikutlo na niya. O niya kanang versikulo 8 sa Mateo 5:8, bulahan ang mga maputli o kasing-kasing kay sila makakita sa Dios. Diin man na igikutlo. Hingtumaw ra ba na? Gikutlo ng Ginosos sa libro sa Salmo. Dito siya nagkutlo sa libro Salmo. Sa Salmo 24, versikulo 4. Dito na niya gipangkutlo mahigala. So daghan pag yung mga verses inhi nga nagpamatuod nga ang gipangkutlo ni Kristo mga higala dinhi sa iyang mga pulong sa bagong tugon, kinutlo gikan sa daang tugon. Ang gipangbasa nila mga libro sa daang tugon. Nga naman, wa pa gani masuwat ang bagong tugon niining panahona. Wa pa nasulat ang libro sa bagong tugon. Kano sabi nasulat na ang mga libro sa bagong tugon? Ato kunong dalikyatan paglantaw mahigala. Aritam, ato lantawon ang mga libro sa daang tugon. Dini sa kong Bible ni asay mga kuan dinhi mga tuig kon kanus gisulat na libro ha kani mga libro sa bagong tugon. Ang libro nga Mateo gisulat na ni Mateo dito sa Palestina niadtong tuig 41 sa ato pa wa nas ginusos dinhi. Kay si Kristo mikayam sa langit 31 AD. Gisuwat ni Mateo dito sa Palestine niadtong 41 AD ang libro sa Mateo. O niya kani libro sa Marcos sa bagong tugon, ikaduhang libro sa bagong tugon. Ang nagsuwat ani si Marcos pod. Dito niya suwata sa Roma. Niadtong tuig 60 og 65 AD. O may pagsuwat niya. Ang libro sa Lucas, ang nagsuwat po na si Lucas, diin man niya suwata sa Cesarea niadtong tuig 56 ngadto sa 58. O mao pay pagsuwat niya. So nagpasabot nga ang mga libro sa daang tugon mao'y gipanggamit sa mga ni Ginosos og sa mga apostoles sa ilang panahon. Nagkutlo sila sa mga libro gikan didto. Niapon kang Apostol Juan. Ang nagsuwat pod si Apostol Juan gyapon. Gisuwat niya dito sa Epeso niadtong tuig 98 AD. Anyo 98 mao'y pagsulat manghigala sa libro ni Juan. Ani ang libro sa buhat ang nagsulat si Lucas dito sa Roma. Si Dr. Lucas nagsulat niadtong tuig 61 AD. Wa na si Jesus dinhi. Una pagisulat ang bag-ong tugon mga higala. Ang mga nagsulat kining mga apostols Ginoo. Apostols Ginoo na nagsulat nini mga libro sa bag-ong tugon. Kini sila higala mga Sabbath keepers pod. Nagbantay pod sila Sabado
Si Ginusos pod nga nagsulat pod, si Ginusos pod nga nagkutlo og mga libro sa daang tugon sa iyang panahon. Sabado pod, Sabbath keepers gyapon ni si Kristo. Kining Sabado nga igpapahulay, naa ba na sa bagong tugon? Naa. Diin man nagikutlo, agikan repo na sa daang tugon. Kani inguman si Ginuso sa iyang panahon, no? Sa Mateo 5:17. Iyo makita ang continuation ba sa daan o bagong tugon. Nagpasabot nga wa niya wag tanga ang bili sa daang tugon. Kani ingon si Ginuso sa Mateo 5:17. Ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman ni ini. So yung makita din pag ingon ni Ginusos nga ay mo gunahuna nga ninganhi ko aron sa pagbungkag sa kasuguan. Unsay gipasabot niya? Kadtong mga kasuguan nga nasulat sa daang tugon mahigala. Siya wa na ko na bungkaga, nagtuman ko ni ini. O nagaingon ang bersikulo 18, sa pagkatinuod, sultihan ko kamo, nga samtang magalungtad pa ang langit og ang yuta, walay pagasailuan sa kasuguan. Tiyaw mo na, gitaga-agaranti ang Ginusos. Samtang magalungtad pa ang langit og ang yuta, napabaroy langit, napabayuta, naa. Ingon si Ginusos, walay pagasailuan sa akong kasuguan. Dili pwedeng sailuan higala ang balaod sa Dios sama sa 10 Commandments nga gisulat sa papan nga bato dito sa daan tugon, sa mapananglit sa adlaw igpapahulay sa Sabado nga gisulat sa Dios, ang Dios may nagsulat ana sa ikaapat nga sugo, mga higalas na po kasugo gisulat sa Dios sa papan nga bato. Nagpadayon ka na ingos Kristo, wa nako na bungkaga, mga higala, wa bungkaga. Unsa pa'y makasuguan sa dantugon nga gipasabot ni Kristo nga wa ko maani aron pagbungkag sa kasuguan. Sama sa mga dietary law, balaod sa pagkaon, wa na bungkaga ni Kristo. Ingon si Ginusos, nagtuman ko ni ini. Unya gigarantihan niya, ingon siya, samtang napang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa akong kasuguan. So tungod kay gipamulong man na ni Kristo alang natong tanan mga higala, so atong tumanon. Mo'y hinungdan nga inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist, nagtuman sa 10 Commandments, nagtuman sa igpapahulay, nagtuman sa ubang kasuguan nga gisugos Ginoo, tungod kay mituo mi ni Kristo. Kay Christian manggod, Christian ganita, mutuo ta sa gisulti ni Kristo. Kay di ta mutuman sa mga sugo nga wa bungkaga ni Kristo, dili ta tinuod nga Christian mahigala. Ang tinuod nga Christian kanang mituo kang Kristo og misunod sa gisulti ni Kristo. Ang gisulti niya, wa niya bungkaga ang kasuguan, nagtuman siya mahigala. So nagpasabot nga si Kristo nagpasantop siya nga ang balaod sa daang tugon nagpadayon kana hangtod sa bag-ong tugon. Nga naman kay naghiskot sa Ecclesiastes 12:13, katungdanan sa tao mahigala ang pagbantay sa mga sugo sa Dios. So ana nagpadayon na hangtod karon. Ang uban wa na magtuman ana kay silang pangunahuna, bag-ong tugon na lang kuno. Wa na ang daan tugon. Kay silang pangunahuna ang bag-ong tugon, nagsalikway na sa 10 Commandments ang bagong tugon. Wala oy. Nagsalikway bagod. Si Ginusos na po kasugo kay nasuot na sa tugon. Nag-ingon siya din
tugon niya na natong tanan nga mga Christian. Gikahibalag ni Ginusos ang usa ka pangulo sa nga relihiyoso o religious leader ni gikahibalag niya. Sa ato pa may katungdanan ning tawhana kay religious leader man ni, pangulo man ni sa relihiyon. Ingon nato mabasa o, once a Jewish religious leader asked him this question, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" So gipangutana siya sa usa ka relihiyosong pangulo, ingon din nga maayong magtutudlo, unsa man ang akong buhaton aron ko makaadto sa langit. Ingon si Ginusos dinhi sa versikulo 20 niyang tubag niya, "But as to your question, you know what the Ten Commandments say." Nag-iskot siya Ten Commandments sa New Testament. Ingon siya, apan mahitungod sa imong pangutana, nahibaw na ka kung unsay gisulti sa napo kasugo. Subot ipasubot kay mo na itubag ni Kristo, tumanon ang Ten Commandments. Dili supakon kana kung naghandom kang malwas sigala. Tuo ka kang Kristo, tuo ka niya, o niya mo tuo sadkas gisulti niya nga ang napo kasugo tumanon. O niya ning hatag sa example, ingon siya nga don't commit adultery, don't murder, don't steal, don't lie, honor your parents, and so on, og uban pa. Ingon si Kristo, ana, ang napulo kasugo, ipatuman niya mga higala. Si Kristo mo'y namulong ana. So nagpasabot nga ang mga balaod sa napo kasugo nga imong mabasa sa daang tugon sa Exodo 20, 3 ngadto 17, ipatuman ni Kristo sa iyang panahon, mga higala. Dili ipasupak. Patuman di ay. Nga naman, kay katungdanan manggod sa tao ang pagtuman ana. Gani, kung imong tanawon dinhi, si Apostol Juan, gaingon siya dinhi, siyang record. Si Apostol Juan na, ang gisulti niya, matod pa, Apostol na po nagsulti ani. Iyang gipalig-on ang Ten Commandments mahigala sa daang tugon. Yan ang gisulti hadis, bagong tugon. Kay San Juan, magsusulat man sa libro sa Juan o sa libro sa unang Juan, 2 Juan o 3 Juan o sa pinadayag, gisulat na ni San Juan. Sa unang Juan 2:4, nagsulti sa San Juan, siya nga nagaingon, nakaila ako sa Dios. Apan wala magbantay sa mga sugo sa Dios, bakakon kanang mga tawhana o wala kaniya ang kamatuoran. Ang tao di ay nga nakailag Dios, pero nagtuman sugo sa Dios, bakakon. So gipalig-on ni San Juan ang mga sugo sa daang tugon sa iyang sulat tinis bagong tugon. Okay, niya si atong tanaw ni Nias Caballero, okay, Analisa Arabis, maayong gabi, happy Sabbath. Okay, wala naman tayo higala sa di pahingpit na puso na itong tulumanon ni atong Temson. Kung mga higala mag-ampog ito,